mamlansya na sad ta. Oh. Mamlansya ta. Mamlansya ta guys kay nikahuman guys kay ato na sang sorbihon dito sa ubos ko. Wala na batay na limtan. So guys, sama pa tayo sa ubos guys kay nagpa-tupi man silang iro. So namlansya ko dali mga uniforme guys kay nag-aari na ako guys kay mamlansyan nyo ko tanan kuan general cleaning. So money on call cleaners guys, mag general cleaning money atong talent talent. So bahala ba tayo nahuman nga kurso guys, ang tayo nahuman kurso kuan on call cleaners. Isa unsang pangwarta guys, basta makakwarta ta, basta genius lang nga trabaho para sa tong pamilya. So kamo diha so guys, wala pa dyan wifi amo karon, wala pa dyan ko ka-active. Yung silingan guys, baka maglunghulog gamig wifi nga. Taga, kuha na ko, tag-gis man akong paliton ka. Tikit-tikit guys, ba tikit. Kanya guys, taot ko sa akong mga followers, ug sa dili na ako mga followers, daghan kayong salamat ninyong tanan sa akong mga video kung asa man nabot na inyong gisuportaan. Salamat guys tanan. Kay ay kong pasalamat ninyo guys sa inyong suporta. So plansyahon tani guys kay uniform ni niya ugma. Hulunis. So last na din siya guys. Tara akong giplan siya guys. Kanira siya. Ayun for me. Thank you for watching. Salamat kayo sa suporta. Bye bye.